ano ni? Uy! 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 Kita sama jin. Kita sama jin. Kita sama jin. Oh no! Oh no! Manda ka kanya. Brando ka. Brando ka, Emma. Ago. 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 Uy, uy, sana all. Focus ti sabam. Ngan nga ni ako. Paano natin pagkaskastaam? Ha? Pagkatanda ni Brando, ay kapsa ni Mercedes. Kita mo dahi? Nulok. Kaslaw mo bra mat kita man puro tawas ta danog mo. Nagaraw lang eh. Nung nagtalata ko. Kaya mo dahi? Yeah, boy. Sus Mariusip ka. Isang dagmatan. O mula mapalam dita. Tanda ko pa si Tagpal palang utak pa lang eh. Sige nga Rod, partakam dita. Partakan na gaya. Gan ano man natin ang moryote. Hoy, Andres! Ukis ti sabam. Ala, malinalisan di dalo ko yan. Nagpulta yan. Nga pa yan natin pagkaskastaam. Ito ni Brando ay kapsa ni Mercedes. Madya makamove on, di binitibit na ka. Diyan ko sumulit. Pao, kita man ti kahit ko kanya, madi na nga baybayan. Ikaw na. Pagtadyayon. Tabugbuga man, uppercut lang kasi nito. Nice. Uwe, pang-pang mo kasi Yeah, boy. Ma-uppercut mo orda dyan, kinagtayag. Nalaki din niya. At di mo dyan, uppercut niya. Tapos Oh. Nice. Ang galing ka. Ayos alerto ka pa yun mabalinsa Yeah, boy. Intan habang kaput-pututan natin pagbagay. Sige, Intan, na malararami ito Sige, Intan. Makita mo kasi nung uppercut na dahi. Kasi di ko lagi ka tumayabo na. Makita ba di ko. La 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 la. La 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 la. Saan makapasyat ka ni Mercedes? Arta mo lang tayo kapsa na. La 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 la. La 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 la. Ay! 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 Buti na lang walang tao. La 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 la. Malinsa pikis jay. Daw paikis na. Mapalapan tayo kapsa ni Mercedes yung bak. Sigurado kang urod ng mga tama ka jay. Tama ni Dim sini. Yung ako ano dito Dasay din tuloy na madi at kapsa ni Mercedes La la la
Ay, naiihina ako ah. Brenda, lalabas na! What? Nakita nga, Jay! Oh my God, yung mismo ano din siya. Wala naman eh. Kita sama aja ini. Kita sama aja ini. Kita sama aja ini. Oh no! Oh no! Inang, parapan mo. Smak tayo. Oh no! Ano tinatawa-tawan dyan? Bakit? Masama bang tumawa? Ayaw mo, Andre. Aprikati mo na, oh. Ha? Lak. Magbubunay mo timak mo, di mo may garaw. Ano ginagawa nyo rito? Ha? Pupis di sa pamandres. Kung naman aprikati. Oh no! Jay! Aprikata ka, pakit. Kayo, ano pang ginagawa nyo rito? Tapang mo, ah. Takot din eh. Ikaw, ano pang ginagawa mo rito? Ba't ka humihay? Bakit? May problema ka? Ano? Gusto mo ihagis kita? Ha? Ha? Oh no! Ano? Di ka pa uuwi? Ha? Uwi na eh. Sabi ko nang uuwi na ako eh. Ano? Uwi ka na! Oh no! Ay, munti ka na ako dun ha. Lala.